Hello Radio Vloggers, kumusta? It's January 6, 2024 and welcome para sa panibagong upload na to guys sa drama nga Handumanan sa usa ka awit. Dili ni siya compilation guys no, kundi one episode lamang ang inyong madunggan karong adlaw. Mao na ni ang bagong set up guys no sa atong drama. Mag-upload ta og tag sa ka episode lamang sa para sa drama nga Suliran Handumanan pasultihon og ang What's the Style no, para kay mingaw na mo itong channel guys no, gamay kitag upload o gamay ra po tag views. I hope nga inyo akong supportaran guys no sa ini nga paagi para makasweldo na ta guys. Oy, wala na po tayo sweldo guys sa January no, sana naman yun. But ayun nga, tuloy lang ang laban guys no, kay sabi nga nila kapag may tiyaga may nilaga, of course. So anyway, ang istorya nga inyo madunggan karon kaagi ni May. Si May guys usa ka anak sa pobre nga inahan guys no. Ug usa lamang kini ka labandera guys. Ug na siya nahimamat dito no nga usa pod ka driver no sa ilang kwartahan nga amo. Syempre, di mahimong kwartahan no, kung wala kay driver og labandera. Og adunay something guys no nga na feel sila sa usag-usa. So may patutunguhan gaani ang ilang feeling guys, or basin puppy love lang nino ang naramdaman nila sa usag-usa. Murag kuan sila guys no, bagay sila guys kay parehara man gud sila nga anak og kabos no, og dili sila mga langit og yuta. So imposible guro guys no kung mahimong sila kung ang iyang anak sa iyang amo mahigugma o maibog nino, pero naibog niya is driver lamang sa ilang amo. So pangutana karon guys no, sa isang patanan sa ilang gugma ni guys, sila gaha ang magkadayon unsa gaha ang kuano pamati sa mama ni Mia ni guys nga makauyab ang iyang kaubanan sa iya harapong anak. Fibor ga siya guys, or basin og dili siya gusto guys no, kay syempre kay bobaya siya no nga driver lamang og sayta guys nga pilar may sweldohon sa driver. Saman ha? Luya? Na, wala mo ko'y luya. So, mao na guys, no? Pangutana nga ato lamang matubag sa padayon lang kapag subaybay. O, kung pala nga pa muna kasubaybay up to this part, thank you so much. I hope nga din nyo laktawan ng mga ads ng manggawas tiri guys, no? Isip suporta sa atong channel, of course. Magsugod na ang drama guys in 4 to 5 minutes. Og nag-upload na po ta guys no sa drama nga Pasultihon Ikaw Na og Kini Ang Akong Suliran. Og later on para sa drama na pod nga What's the Style no. So mabisi yun ta ani guys no. Okay na mabisi guys oy sa trabaho man pod no, kaysa mabisi lang taog. Laag-laag nga walay kahihinatnan, walay puntahan. So magsugod na ang drama guys. Again, this is Handumanan sa usa ka awit no for today's video. Maayong adlaw kaniyang tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ug inulman sa mga artista nga magkahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si May. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. You're still the one. May, mulakaw na ko, ha? Asa man ka ma? Asa pa man day ko? Atos bahay sa akong amo, kadagan na rong trabahoon nga nagawa na ko. Napakoy dagang labanan dito. Sige ma. Kung moabot na gani si Papa ni mo, pasa ko dito, ha? Aron ibo kong matabangan dito. O ma. Kanina rin bilag kaos mama ni mo, May. Taod-taod na gid pa. Asa man ka? Nag-ilis man ka? Maapason ni mama pa. Gano'n man? Naingon man to siya nga kung paapason kung maabot na ka. Mo ba? Sige. Papasa dito. Kung siya to? Na si Mama Jean? Si Ate Jean.
Igon sa man kaniya. Iya kong anak. Oh, anak day kaniya. Dali, sod. Nadugay man lagi kag apas, May. Bago pa mang naabot sa papa, magod. Mao ba? Hey, Oh, ipalail na sa ko sa imong anak ko eh. ay, di ay dong. Siya si May dong. Hi, May. Ako na si Mark, ang driver din ni. Hello. Pwede makikamigan ni mo, May? Pwede ra, oy. Mao ba? Nakibagong na amigo? Ulit ikaw. Unya? Gwapo gaw. Gwapo, uy. Ila-ila ko, Pi. Sige, ako yung ingnon gaw. Mabalik di ka dito. Oo, kaya ako matabangan sa mama sin trabaho on dito. Sige gaw, kung may time gani, ipaila-ilagi ko ha. Ha? Nakay ipailaila ako? Oh, Mark. Igon sa man mo. Ako gigagaw, si Del. Hatagi ko na ko sa iyang Facebook account. Mao ba? Nangayo siya sa akong Facebook account daw? O, gaw. Paabutan lang gaw. Basig mo message siya nimo. Sige gaw. Imong gistalk ang Facebook ni Del? Oh, May. O niya, imo siyang gichatan. Wow. Nga naman. Akong gisto kang iyang Facebook ug ang imo hasad. O niya, Mas guwapa ka kay ni Del. Mark. Ayan, nadungga na to guys ang first part no sa atong drama guys nga handong manan. So gina-stop ni Mark guys no si May ug ang iyang barkada nga si Del. Guys, how come nga sa iya man nakagusto? Sa kay reaction ni May ani guys no madawat pagha niya si Mark no sa iyang kinabuhi pero wa pa man siya nanguyab oy. Pero asa may napaingon nga manguyab man yun na guys no. Oh, dawaton baga niya ni guys no. Kasi ba man siya nga driver lang o kung sa paga ang reaction sa iyang mama ani. Kung may bawaan nga ako gusto si Mark no sa iyang anak guys nga kaubanan na ra ni sa trabaho. Musugot ga iyang mama ani guys nga bisan siya usa lamang ka driver. So dito ta maglangan ato ng paminawon guys ang last part sa drama. May, anak. Ugma ba? Sa'yo og apas na ako sa kong trabahoan, ha? Nga naman, ma. Birthday manggod sa amo na kong lalaki. Si Sir Nico ba? Daghan-daghan gyud og trabahoon. Mao nga to ako sa'yo. Sige, ma. Matakog sa'yo. Abi na akong daghang bisita sa Sir Nico. Gamay raman di ay. Mark! Natagi og cake nga nag no? Oh, sir. Ako rin bahala. Ining akong prinsesa. Tana, May. Ha? Asa man ta? Ako kang ihatod sa inyo. Ayaw lang, uy. Nalangin na mong kung mama ni mo. Ha? Una na nagpauli, May. Pahatod na lang ni Mark. Ikaw day, ma. Musunod ako ni mo, nak. Dapat ko'y buhatonon diri good. Sige, ma. Dali na. Angkas diri sa akong motor. Mark, imo maguning gipahunong ang motor. Ihatod na ko, uy. Ay, gug kahadlok na ako, good. Di, bita ko daw tang tao. Kuan lang. May isulti day ko ni mo. Unsa may mong isulti na ako? Unya, di ka masuko. Masuko gyud ko kung binuang na. Di ba guni binuang ako agud? Unsa malagi tay nang imong isulti na ako? I love you, May. Mark, Mo ni tinuod, May. Love ti ka. Sukat pa atong unang adlaw nga nagkita ta. May chance ka ako nimo, May? Mark, sorry ha. Ang tinuod na kalitan ko sa imong gisulti ron.
Pwede hatagan lang una ko ni mo kay kayon sa pagkunahon na. Okay rami. Andam kong magpaabot hantod ka no sa kamaluoy nako. Mao di ay, nga wagid mo message na ko si Mark. Kay ikaw di iyang type. Lagi ka, uy. Nakalitan gani ko ngaya kong gipanguyaban. Ang, kana kay nanguyab siya ni mo. Love you ka na niya. Ambot lang ka, uy. Basi, nana sila ing uyaba. Niya, binuang ra din ng iyaha diri na ako. Panid ilang gaw. Basin di, tunutan na ginang iya diha ni mo. Maayo lang unta gaw. May, doon naman kabuan kapin nga nanguyab ko nimo. Magig ka maluoy nako. Kuan, Mark. Maluoy sa taon ka na ko miyoy. Sugtan na taon ko bi. Basi na kailang yung uyab ha. Niya, imuming lumpungon. Lain taon miyoy. Di sa mahitabo nga manguyab ko nimo kung may lain akong uyab. Mang maluoy taon kami. Sugtan ako. Sige na. Sige, sugdunti ka. Oh, ha? Pero, isaad na ako ha. Dili ko nimo pasakitan. Dili ko nimo binuangan. Oh, may. Ako ni isaad nimo. Nga unsa man. Kita na, ha? Oh, Mark. Ako na kang gisugot. Salamat, May. I love you. I love you too, Mark. Akong gisugot si Mark, kaya ako mas nakita ang tinudan na yung tinuha din ako. Sa pagkakaroon, padayon pangligon ng among relasyon. Dinhin na lang ko to, daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. And ayan guys, nadunggan nato no ang full story sa kasaysayan sa kinabuhi ni May guys no nga namin nyo sa kaubanan sa iyang mama guys no sa trabaho. Nga si Mark as a driver. So, buotan ang iyang mama guys no kay bisan pa man og driver lamang sa iyang amo no ang na bana sa iyang uyab guys. Ano ba? Yap, nabana sa iyang anak pero gidawat gyapon ni niya no. Dili siya total guys. Mo na yung nga inahan no. Masinab to nun. Pero noon masabtan man pud nako siya guys no kung mototol siya sa iyang mototol siya ka Mark no kung di niya sugtan guys para sa iyang anak kay driver ramang good. Kay bayata guys na pila naman ang driver. Okay rag ko ano negosyante, professional. Pero noon wala ang karapatan no nga mag-demand no or mangitag professional ang iyang mga itag professional no para sa iyang anak kay uyamo 30 taon ang iyang anak di ba guys nga unsa pod wala po'y nahuman munang they are perfect no for each other guys may kung dili sila perfect no kung ang nauyab is anak sa iyang amo pero so much perfect kung sila yun ang kung makauyab yun no sa anak siyang amo. Guys, na-post diri ba nga Ariana Grande graced the red carpet at the 2025 Golden Globe. She is nominated for Best Supporting Actress for her performance in Wicked. Guys, na siya ko sa forma ni Kuan Ariana Grande. Ayan siya guys ron oh. Di ba morag unrecognizable na siya? Grabe man gud ang iyang pagniwang guys og ni matured yun siya no. So dili siya edited guys no kun dili mo na yun na ang bagong itsura karon ni Kuan ni Ariana. Matod pa sa iyang mga kuan diri guys comment. Sweet 16, I thought she's the lead character. Matod pa ni Kirby Di Andrade is Shizaki.
Parang may kakaiba na talaga sa kanya. She looks so different than her previous year's photos. Syempre, nothing's forever, manggod no. Ang tao is kuan man yun no, mausab man yun guys. Kay kadugay magkatiguang manggod. So bisan pa pala no kung sa kakwartahan. She has a depression and anxiety nag-start nung 2019. So anxiety o depression ang hinundan guys no. Nung nainani si kuan. Nung nainani si Ariana. Matod pa diri ni Nick Jingle. Other Hollywood celebrities look fresh. And younger nowadays. What's happening to Arye? O diba? Parin ni kuan guys no. Christina Aguilera nagkabata. Pero siya noon nagkatigulang. Pila? So magnegosyo muna ta guys. Kini magkasyo. Suwat lang sa pang cellphone. Number 0953 45 14 935. 0953-4514935. 150 ra din. Pangan Maya G. Kailan kayo daw 150 daw? G sang charge. So ayan guys, that wraps up our episode na for today's video guys. Thank you so much sa inyong pagpaminaw. Ato nang i-cut off ang vlog guys kay inabuhi sa tanong nanay mag-cash in. Mingaw kayo ng negosyo guys, bisan pa man ang Gcash nako, mingaw kayo siya. I think ikatulo nako na siya nga customer no karong adlaw guys. 150 pesos, 10 pesos ra atong ginansya no. So 30 pesos lang atong net karong mga si adlaw. Nanay yun ni siya guys no pag kuan. Inanay yun ni siya guys pag after sa New Year. Ganyan talaga.